Anak, sorry ha. Mo-graduate ka na sa grade 6 nga huway mo kuyog ni mong pagpasok. Usaon busy maming tanan na good. Mobiyahe ko pa ingon sa Leyte karong gabi. Mao nga pag-amping din ha. Okay ra maoy. At least makagraduate kit ko. Niad ka naman day si mama. Ako naman day sa tinis oy. Oh, unsa man ron? Ako kunong liun pi. May tao kang ano kasuot sa pay. Kinsa mo? Ngano nagbonat mo? Unsa toyo ninyo? Asa pa? Buhi ko ninyo! Buhi ko! Buhi ko! Ayaw! Kasakit sa kalawasan. Hubo ko. Hugawan ako. Hugawan ako. Kung nahibaw pa ko, nga mauna imong dangatan, may pagwati ka biyahe din sa ato nga ikaw rin usa. Gusto na, ma. Kay bisan ako report sa mga polis. Di man siyapon ko kahatag nilang titali. Tugod kaya mo ko'y nakitang maganaw atong gabi una. Puro man silang gabunat, ma. Anak, sorry yun kaayo. Sorry yun. Pasaylo ako sa nahitabo ni mo, anak. Nahitabo na ba? Wala tayo mahimo. Kapaan unta sila kung sige sa may nag-among-among ni mo. Kapaan unta sila. Ma. Uy, babay! Congratulations! Ano sa mo, ha? Wabitaw mo handa? Oh, kikakus ko ni Glenn. Ang ubang barkada na to, mo ato sa inyo? Oo. Ako ang sunang giingnan. Oh, naara nila kung wadto sila o di. Basta ikaw, adto ha? Sige. Dali aras panahon, uy. Marag sa pamatugtuiga nga, i-graduate mi sa elementary sa akong mga barkada. Karon, dagko na kaayo mi. Oy, Oh, day, mm. naarap ako ni makigila-ila ni mo. Ha? Kinsa man? Ang butoy ito, gadiin na. Hagbayra ko na siya kabantay ni mo. Mao nga, nagpangutan na gid na kung asa ka magpuyo. Ha? Pag-sure day, uy. Mali tinood siya. Kung tatagan ko na mong higayon, pwedeng manguyab ni mo? Sa akong tanaw, buotan man sad ka. Muraga, responsable pod. Maong sige. Masugot ko ang kita na. Sir, tinood ka? O, laki. Yes! Salamat, sir. Salamat. Thank you. I love you, sir. I love you too, John. Unsa? Mabdos ka? O, John. Unsaon man ninato ron? Ay ka ka. Barugan di ka. Dilit ka pasagtan. Tinuod ka, John? Oo, lagi. Mahal kita ka, Chiray. Salamat, John. Mahal sad kaayo ti ka. Huy, day, nagip kay angin may bawaan. Importante kaayo. Ha? Unsa man na day, uy? Makulbaan man lang sa tanimo. Day, ninaya mo kaugalingon ha. Kay nga no, laki. Diretsuhan na lang, good ko. Naay nakasulti na ako, mangguday. Nga kana kunos dyan. Minyo man di ang dako, uy. Tinuod ka, day? Ula, giday. Dagan
Ginoo ko. Hayop ka! Salbahis kang dako! Ano magkakana ko? Hayop! Hayop ka! Cherry, paselo ako. Nabuhaton ako tungkol kay mahal kita ka. Mong, please, paselo ako. Dili, John. Balik sa imong pamilya. Huwag ko na ganday nga mahimog kabit. Mau magbuwag ta. Cherry. Na, saon taman nga naan naman ang imo gisabak. Padayunan na lang na. Maulagi ba? Ni Arami, ang daming musuporta ni imo anak. Basta ayaw na gyud pabuang anang mga lalaking way ayo, ha? Oma. Uy, dali aras panahon, uy. 1 year old naman din akong baby. Uy, makalingaw na kaayo. Sire! Sire, na nangita ni mo. Gawas asa re. Oh, naku din nangita na ko. Kinsa man ka, no? Ako matuon din. Oh, Glenn? Che, pangyo ako, mi. Unsa man na? Pwede anilan sa ko magstay sa inyo? Ha? Sige na, Che. Sige na. Huwag kayo lang maduulan. Ikaw, Ruyod. Glenn, mananghido sa akong mama ha kung musugot ba? Sige, Che. Mayo lang untag musugot. Salamat kayo, Che, nga gipadayon ko ninyo sa inyo. Ato ka angay magpasalamat ni mama, uy. Kay kung wa pa ito musugot, masugoy mahimo. Bitaw, Che. Salamat yun kayo ninyo. Way sa pa yan, Glenn, uy. Basta ikaw. Che, sa taod-taod na natong kuyog din sa inyo, ba? Di na yun ako kapug na nang akong ipate. Sa una pa ni. Pero karon na anak ko'y igong kusog sa pagtugan ni Mus tinuod. Glenn, Che, kung musugot lang ka, hatagi ko higayon, Che. Aron, akong ipakita kung unsa ti ka ka-love. Glenn, ang tinuod. Hagbay ra sa kung may gusto ni mo. Oh. Grade 6 pa lang ta. Huh? Maong... Oh, gisugot na ti ka. Tinuod ka, Che? Wala kay Glenn. Kita na. Yes! Pero, Glenn, mangayo lang ko sa imong pagsabot, ha? Di lang sa nato pahibawon si mama, ha? Kay dili ko gusto nga, maguna-una siya nga. Gipahimus lang tang higayon nga naa ka nagpuyo sa bahay. O, Che, nakasabot ko. Mao kung mahimo. Ani lang ta dinis ka sa magtagbo-tagbo, Glenn. Why problema, Che? Che, mahal kaya tika. Unsa? Mabdus ka, Che? Mao kini, Glenn. Dali kaayo ko good mo tong nag-pregnancy test ko tungod kay dako akong pagduda nga mabdus ko. O positive, mabdus gid ko, Glenn. Ipakuha lang ito na, oy. Unsa? Ato na ipakuha. Kaya di pa ko andam. Glenn. Ano sa bitang misugot ka? Abi na kong lahi ka. Abi na kong doon kay baruganan mo, mati ay. Dili pa lagi ko andam. Ang ikaw, kung gusto ka ng bataa, ipadayo na. Pero ayaw ko problemaha na. Oo, ipatayo ko gini bata. Tungod kay wa siya sa mo pagka-irresponsable. Mong biyanas bay ha, o ayaw na din pakita. Salbahis! Sorry, ma. Nadanas ako sa atik sa mga lalaki. Ay, ni mo, Che. Paita ba yas imong gidangapan, uy. Kay swerte. Una, o sa may plano ni mo. Magita ko paagay, ma. Mahalag lisod basta katagan ko nagmaayo ka og maon akong mga anak.
Mo ginigiingon, nga wa makoy swerte sa mga lalaki. Pero swerte gihapon ko. Tungod kay na ako'y blessing nga duha ka mga anghel. Sakit man na ako naon nga wa sila'y amahan. Pero paningkamutan ako nga mudako silang responsable. Matinahuron ug mahadlokon sa Ginoo. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga ikalang kaagi ni Cherry nga taga North Cotabato uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, hain ang utlanan. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Hana, hingkod ang pangidaron ug may kaipon. Ug may tulo ka anak ang akong kaipon sa kanhing yang asawa. Niyan ako karon puyo sa Bansalan, Davao del Sur ug ang akong kapuyo. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini nining among sitwasyon. Aron iyong hisabtan, sugdon ko sa among panagkaila. Ingon ni ini ang mga pangitabo. Ay, may lang nag-message na ako sa messenger. Oh, mo man siya magsigighayan hello na ako sa chat. Nga di gyud ako replyan. Kulit sad ni siya, no? Ako gina-view ang iyang profile, be. Ay, muod di ni siya. Gwapo man di ay. Pero, mamagod ko makailaan ni niya. Tagadiin mo ka ni siya, no? Ay, taga-Bansalan di ay. Tanaw na ko yung mga friends. Oh, nigawas nga. Mutual friend niya ang ako igagaw nga sigaw Efren. Ako bago tanong sigaw Efren kung nakailabas siya ini. Kay friends man sila sa FB. Oh, kana? Si Elmer man na. Ako man ang classmate. Minyo naman na siya gaw. Ha? Minyo na dani siya. Kagwang ko tani niya. Kung makahayan hello na ko, no? Marayok kinsa nga single. Pero murag nakakita ko og post ana niya sa una. Nga naka-comment pa gani ko. Nga murag buwag na kuno siya siyang asawa. Buwag sila. Basta kinalimot ko kano sa ato. Murag dugay na. Og naka-comment lagi ko adto nga laban lang. Ya hashtag laban lang. Kay murag daon man guna siya atong higayon na. Oh, mahal ko day kaayo niyang yang asawa. Murag dili ang iyang asawa ang gimin niya nga daon siya. Tungod sa ilang mga anak. Kay murag kuan, murag nagbahin man na sila sa ilang mga anak. Ug murag ang unod sa iyang post adto, nagimingaw na sila sa iyang mga anak. Mga anak? Daghan di silang mga anak? Aw, mut lang, di ko sure. Murag duha ba to o tulo? Unya, nagbahin sila sa ilang mga anak. Wala, luuyag us mga bata, God. Ang mga bata kang imong kaluyan, gaw? Naunsa ka? Basig si Elmer ang bot nimong ipasabot nga luoy ka. Unya, imo lang ipasangil nito sa mga bata. Naunsa ka? Nag-blast baya siya, oh. Daw Efren ba? Ay, okay ra na, oy. Buwag na bitaw na sa asawa, bitaw. Unsa? May kikipasapot ka ng daan, Efren, sa tanan, sa Constantos. Di nagmalisod ng sulti ni mo. Oh, di ganun yung tanan ang yung gisulti na ako. Daghan pa mga pangutana sa akong hunahuna. Oh, pagutan na lang. Di ka magkapaabot ka mamagkakunin mo. Tugaan ang gid kastanan. Daghan niya mag-anak sa mga asawa. Nagbahin man ko na mo. Oh, tulor sa boy. O gipilit niya mga dagko, ang duha. O niya nagong usa. Mao ba? Murag nagduda ka. Nga nagbuwag magmisik mo asawa, no? Kinsay na ibaw? Oh, kung gusto ka, daduti ka din sa amo. Ipaila-ila tikas kong mama. Ano butuog ka nga, wala gimisik kong asawa. Elmer? Ha? Na-in love ka sa usa ka minyo? Mura,
gaga. Katawaan ka ana sa mga nanguyab ni mga ulitaw, ay bayana ka. Adto gyud ka sa minyo. Mumasa ko din ako tiyo agod. Nga naluoy kang Elmer. Aw, kaluoy ra di ay. Una ko ni bati kaluoy. Pero karon sa ako na murag na-inlove na dyan ko niya. Ala no, ang akong amiga. Dili ka na gyud kapugngan alang anang tawhana day. Murag siya na gyud lagi. Og matod pa niya, dadong ko niya sa ila. Aron ikamit na kong iyang ginikanan. Og ang usan niya kaanak na niya. Uy, hala. Unya, wa ka mahadlok. Nga posibleng manghilabot pa ninyo ang iyang asawa. Asawa ba yan, aday? Bisag buwag na sila sa mata sa Diyos o sa balaod o sa mahusganong katilingban, minyo gid na sila. Ara. Aware ko sa posibleng consequences nga ako atubangon sa pagpakilambigit ko kang Elmer na usa ka minyo. Apan isali ko kang Elmer, nga wa na gyud sila sa iyang asawa, nga buwag na gyud sila. Tuod man, nakaadto gyud ko sa ila, ug na-meet na ako ang iyang pamilya. Unya, Ano ba tuo ka? Niya ko'y kopya sa pagpirmahin na mo sa kong asawa dito sa barangay. Nga, wala na may tanay. Oh. Niya, matuo na ka? Ha? My dear Hana? Saba diha, uy. Dear Hana ka karon. Ay, ulagi nituon ako. Ngawa na mo sa mga asawa. Huwag mo sukot ka nga. Mag-iipon ta? Ha? Mag-ipon? Please. I need you, Hana. Sukad sa akong panagbuwag sa kong asawa. Karo pag kumaingon inig, laing mabay. Isakad ko. Dilit ka pa sa Hana. Mahalon o paggaon po ikaw. Elmer. Ha? Nisugot ka na nga mag-ipon mo? Mahal ko na usap kayo si Elmer Ara. O mahal sa kay ko niya. Ni ako lang matagamtami ang pagmahal nga wa mabuhat sa mga pure nga ulitaw kong boyfriends before. Kang Elmer, naibawag na ka siguro ko. Nga dili ko niya pasakitan. Ang ginoo ko nimo, oy babay. Ako ba'y nakulbaan sa imong gibuhat? Decided na ko. Sundon ko ang gimando sa akong kasing-kasing. Hana! Oh, salamat sa tanang. Sa unsa nga tanan? Kami salig ka na ako. O gitubangan mo ang akong pagmahal mo. Pero dili na ko kalikayan nga mapala ka, Elmer. Nga basi ko sa ni mga adlawa, mabalik ang imong asawa. Dili na ka na mahitabo pa, Hana. Siya bidiha. O iyang hukom nga magbuwag mi. O napirmahan sa bis barangay nga wa na mahirap tanay. Oh, Kinsa ba na? Kinsa na? Nga marag napaatras man ka? si Daisy. Ang akong asawa. Asa? Ato ba ka? Madistansya lang ko. Diya ka lang. Akong loudspeaker. Para magkadungog ka sa mo pansultihan. Elmer. Hello? Oh, Elmer. Nakabalita ko nga may babae ka naman kunong lain nga gikapuyo sa atong bahay. Mao nga nitawag ko. Nga ibaligya na lang nato ng atong bahay. Unsa? Nganong gidako ni man ang lugar, ah? Usa ka bakanting lote? Sorpresa na ko nimo. Ako ning gipalit. Aron na, anhi ta tukuron ang bago na tubay. Ug anhi na niya ta puyo, Hana. Oh, Elmer. Nagkasabot si Elmer o ganyang asawa nga ibaligya na lang ang ilang bahay. Ug sa gidugayon na sa among panag-ipon, nagkapundar-pundar nami. Sama ni Yuta ang among naangkon karon sud sa among panagtipon. Ang akong pangutana mo kini mosunod, unang pangutana, minyo ang akong kaipon, apan buwag na sila sa iyang asawa, ug nagpinamahay na sila sa iyang asawa sa barangay, nga wa na sila hilabtanay. Unsa ko ka-secure sa among panag-ipon? Ikaduhang pangutana, kung mausab ang hunahuna sa iyang asawa, ug gukdon mi, o sa mukon, may katunga pa ba siya nga buwag naman sila sa akong kaipon karon? Ikatulong pangutana, may napundar mi yuta so sa mga panag-ipon ni Elmer. Makapanghilabot ba ang iyang asawa ni ini nga buwag naman sila? Og napundar mo sad ni, dihan kami ang nag-ipon. Ikaapat o katapusan, unsa may angay kung buhaton aning among napundar. Kay napundar man gyud ni sud sa among panag-ipon. Palihog tabangig tambagi ko, kinihang akong suliran, Hana.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ng ako ang partner nga si Dr. Obra. Kami ra gihapon ninyo madunggan nga tingog matag adlaw mga sukintig paminaw ug mapasalamaton mi nga maski sa pandemya, maski sa mga panahon sa kaguol, naa gihapon mo nagsubaybay sa ato ang programa. Ug kami sa ko ang partner nga si Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, emosyonal, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, mga karelasyon sa pamilya, sa inyong mga higala, ay na ninyong dugaya. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klasik-klasik yung paagi, mga sukintig paminaw ang among gihatag ninyo kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran. Maski tunga-tunga sa pandemya ang inyong mga suwat, amo gyud gihapon nang nadawat mo na di mo manluod, even if nga naa pa mo wa pa ninyo napaminaw ang inyong drama, wa na namo gikalimtan. Gi first come first serve basis manggod ni nato mga sukinting paminaw mo na nga amo lang gyud nang gipaningkamutan no. So paabot gamay padayon og pagpaminaw kay basin pa di ay inyo na pong drama ang inyong mapaminaw dinhi sa ato ang programa. Greetings lang sa ato ang mga frontliners labi na dinha sa Vicente Soto Medical Center dinhi sa syudad sa Sugbo. Maayong adlaw ninyo. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw labi na kang Sir Avi Alde usa ka frontliner nga mutabang diha sa swab section no para sa kanang COVID-19. Daghang kayong salamat ninyo og mabuhi mo. And thank you sa inyong pagserbisyo sa katawhan o sa inyong kaisog nang hinaot mi nga padayon mo magpabilin nga healthy o baskog o stay safe. And kanatong tanan, ako lang gyud permi gyud nako di jud ko kapuyan hangtod way vaccine sa COVID-19. Kinahanglan kitang tanan mga sukintig paminaw padayon og magpabilin nga magmatngon no. Ayaw mo ka kumpiyansa gihapon kay naa pagyud gihapon ni ang sakit sa kilid-kilid nagpahipi perting traidora ra bagyod. Letter sender gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page taga Bansalan, Davao del Sur. And atong tawgon ang ato ang letter sender sa pangalan nga si Hana. Si Hana na ay kaipon, buwag na sa asawa, naa sila'y tulo ka anak sa iyang asawa. Dihang hibaw ang iyang asawa nga nag-ipon na sila, gipabaligya ini ang ilahang balay. Og nagpundar sila og ilang balay og yuta, sulod sa ilahang panag-ipon. Sumuna ni iyang pangutana. Minyo man sad ning iyang kaipon good, pero buwag pud sila sa iyang asawa og nagpinirmahay kuno sa barangay nga wahilabtanay. Unsa kuno siya ka secure sa ilahang panag-ipon. Wa ko kasabot unsa nang imong giingon nga nagpirma mo nga way hilabtanay. Kay kaning kaminyoon i-define nako ha. Marriage is an inviolable social contract, no? Of permanent union between a man and a woman. Nga ang mga provisions and stipulations cannot be subject to any stipulation other than the one provided by law. Unsay pasabot ana. Ang kaminyoon na ay marriage kontrata. Apan di na siya ordinaryong contract nga makabuot ta nga nani expire. Di ka pwede mo buhat ani. Pwede ka mo buhat ani. Dili na pwede. Nganuman, maura ni kontrata nga ang term till death do us part. Maura ni kontrata nga ang gamando sa tanan nga angay buhaton sa usa ka bana ug sa tanan nga buhaton og obligasyon sa usa ka asawa ang gamando ang balaod. Ang pwede ra nilang butan ang ilahang property regime. Conjugal ba, complete separation ba, ingon ana ra gyud. Other than that, dili. Busa ka ng inyong giingon nga magpinirmahay mong way hilabtanay, wa na balaod in town. So moingon kag secure ba ka, moingon gyud kung dili. Nganuman, usa sa obligasyon sa usa ka tawo nga minyo is dili ka makigpuyo og lain kay ang dapat nimong kapuyo ang imong asawa. Kung laki ka nga minyo ka, ang makigpuyo kag lain isip asawa in a scandalous manner, pwede kang makihagbigami. Kung minyo ka nga babay, nya nakigtali ka, nakigrelasyon kag laing laki, pwede ka makiha og adultery. I don't think you are secure until magpaanal ka
o magpaanal po ng imong kaipon. Ikaduhang pangutana, kung mausab ang hunahuna sa iyang asawa o gukdon mi niya og samukon ko, may katungod pa ba siya nga buwag naman sila sa iyang kaipon karon? Muna akong punto, yes, kay ang buwag nila physical nga lawas, dili buwag sa papel, wa man sila na anal. The only way for you to be secure is to file an annulment. Ikatulong pangutana, may napundar ning yuta sulod sa among panag-ipon ni Elmer. Katuyang kaipon, no? Makapanghilabot ba ang iyang asawa ni ini nga buwag naman sila? Ang napundar sab ni dihang kami ang nag-ipon. Okay. Now, naaman tay balawd 148, 149, Article 148, 149 sa ato ang Family Code na din ang provisions para sa mga relasyon nga dili nga gawa sa kaminyoon pero nag-ipon. Ang usa legal, ang usa illegal. Ang imuha ang usa illegal. Kay di ba mo pwedeng magminyo, illegitimate man mo. Illicit man ang inyuhang panagpuyo. Therefore, kinahanglan kana siya mahog siya og co-ownership. Depende pilay kontribusyon ninyon duha. Ikaupat og katapusang pangutana unsa may angay na kung buhaton ning among mga napundar nga yuta ron. May katungod sab ko niya niini, may habol basad ko niini kay napundan mi sunod sa panag-ipon. Yes, naagyod kay napundar and naajud kay kanang share ana dihang dapita as 1/2 of that property, no? Pohon if ever inyong mga anak yung makapanunod ana. But like I said, katong Article 149 sa Family Code, you are entitled to 1/2 of the property, dili conjugal but as a co-owner. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw, stay safe mga suking tigpaminaw.